Usa ka alias Part ang nasakpan sa kapulisan dito sa Sitio Langan, Barangay Coronon, Santa Cruz, Davao del Sur. Nasakpan ang sospetsado nga si alias Part sa pagpayuhot o ginadiling droga dito mismo sa maong barangay. Nakuha kay alias Part ang usa ka sachet isip baybas og duha ka sachet niini sa iyang personal nga pagupot nini og usa ka 1,000 pesos isip nga mark money sa maong baybas operation. Ang dinakpan ana nagkaroon sa kwerpo sa kapulisan aron sa pagatubang og kasong ipasaka batok kaniya ubos sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Alang sa eksklusibong balita kaninyong katropang Basco Ramon Susano.